Kuwag-kuwag, grabe! Tawag mo, Nay! Tama na, uy! Kulang sa buno ni. Ako lang kayo. Pero gusto ko lagi tanawa lagi. Si ate, si Gaglag. Bantay lang, makabalis ko po. Sabi ko mga niyo, ulit ahoy. Muka. Ay, basta yan, nasa unahan. Hindi mo na oh. Hala, asa mo tago ani ron? Hala, ipisid ko ani ron ba na ana bas invite. Asa mo tago ani oy? Lo, lo. Ako lagi asan tudun si ate lagi. Git-git na siya uyab bo. Kuwag-kuwag, age, itaboy sa balay. Tula ka guait. Lagong ra ba? Mama ka dre. Sige pa kayo. Tula ka guait. Magbuhat man ka, alat ka. Magbalit. Patay ko si mama. Balik-bit ko, diori. La, patay ka ni mama gyud. Sa pining bata ay bangunan na ipit putaan ni uy. Ano ba kayo ni? Ano papa ni ron adyo ko ron. Ay, ako na hindi mga di ay kay ako na matuwaton kita di sarap hindi ko ni mama papa kay ano jud kay ni. Lang may ihatag ko ni sobra on kay wala ko di masaba. Asa di ka? Hoy ka? Nakasaba mama ha? Ay malo ko kayo ka kay kuan ikaw pa kahuyon. Dili, ako nimo. Ako lagi mga hibi ano saba ni mama. Wala ni oh. Ay saba, ako na mga hibi ka. Ano ko? Oy, mo ni basta ay saba ni mama. Yahay kita karon ba? Dili kita kakahoy. Magakupot ka. Ay, yahay. Masubot ta dili. Oh, sugot tayo. Tingkok di. Pangayo. Ipit man tayo eh. Gapa kita kater makakahoy man tayo eh. Naguta ni mangura oy, grabe. Sirap mo kayo. Ay, nakatuto. Yay, basta bata. Ngisli lang agi. Nalipay-lipay pa. Sa mukha jud oy.